Patay ang usa ka police informant human kini gipusil sa mga riding-in-tandem suspects sa General Santos City kagabi. Ani ang report ni Argil Relator. Patay diha dayon ang giingong police informant o police asset nga si Emmanuel Dalos, 32 anyos, nga taga-Bula, General Santos City. Dihang gipusil patay kini sa mga sospek nga nakamotorsiklo banda alas 7:30 sa gabi. Sumala pa sa mga nakakita nga kalit kunong gipusil ang biktima sa mga sospek. Dihang natumba, gitiwasan pa kini pagpusil sa angkas nga sospek. Ninaog usab ang driver sa motor ug mitabang pagpusil sa biktima. Walay nahimo ang mga tao nga naa sa palibot, sanglit gipang tiunan usab sila sa mga sospek. Gana ba, pag action niya niko, birahan. Katulo, pag tumba, naog ang isa, bang-bang, tapos ang isa, naog bang-bang, ana. Misibat gilayon ang mga sospek sakay sa ilang motor, palayo sa lugar. 8 kabasyo sa bala ang na-recover sa kapulisan sa crime scene. Dako matod pa og tabang ang biktima sa mga police operation sa kapulisan. Actually, itong tao na to, nagatulong ito o nagatabang sa mga police operation, no? Lalo na sa in terms of drug operation. Wala na mohatag pa og pahayag ang pamilya sa biktima, gawas lang sa paghilak. Mao na kini ang ikaduhang pagpamusil patay sa Jansan, pagsulod sa bulan sa Agosto. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.